Duha ka mga barangay tanod sa barangay Ermita ning Dagben Sugbo ang nabutang karon sa kontrobersiya sa social media tungod sa hulagway nilang gigamit sa pagpanghulga sa presidente. Rason sa duhang dunay binuhatan kini sa ilahang kontra nga naghimo sab og dami account aron sila madaot. Ani ang report. Mao kini ang hulagway nga mikatap sa social media diin makita nga naghupot og armas ang duha ka mga lalaki samtang naay nakasuwat nga paghulgang patyon ang presidente. Ang naasoy mga lalaki mitahan sa National Bureau of Investigation Region 7 kinsa hugot nga mihimakak nga aduna sila planong daotan sa pangulo. Ang duha mga barangay tanod sa Ermita ug ilang silang Aldrin Cabigon ug Ringel Fajardo. Busa imposible kunong maghimo sila og tinunto. Pasabot sa duha nga ang hulagway nila nga naay armas dugay na ug nagpusing-pusing lang kuno sila kaniadto. Apan mao kini ang gikuha sa ubang tawo nga gipakatap sa giingon nilang fake account. Kanang gipost na tinod amo gina picture. Pero kanang gapost na nga sara Tagalog mo to nga Patrice Duterte. Kana di lang tinuod. Pana dami ang account ko na siya. Kay buta na ilado kami sa mong barangay porque tanod kami. Nag-post mo nga nga di Mayo. Nana sila gidudahan nga nagpaluyo sa tinunto apan wa sila motug-an kinsa. Samtang gipasabot sa NBI nga gipaubos nila sa validation ang pamahayag sa duha isip kabahin sa ilang imbestigasyon. In the meantime, we are still evaluating all this before we will confirm whether to initiate action against them. Diles lang mo to dayon kay Jose nga kuan dami ang count. Nga scam. Inat ko nga ilabitaw tanawon ba. Kung tinuod bag dili kay kami sa sakit man namong dugan. Pahimangno sa NBI sa mga netizens nga magmatngon sa mga post sa social media kay masayran ni gihapon ug magukod sila sa balaod. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.